Marajaw na buntag. Surigao, Marajaw na buntag, Siargao. Good morning po, Marajaw na buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Marajaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning, Marajaw na buntag usab sa mga silingan nato nga mga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands. Good morning po, Marajaw na buntag kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ng atong live stream karon. Marajaw na buntag po kaninyong tanan. Marajaw na buntag usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Marajaw na buntag po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Marajaw na buntag sa atong mga viewers, commenters, reactors nga padayon nga nagtan-aw, nagsubaybay dinhi na sa atong programa. Salamat po, Marajaw na buntag kaninyong tanan. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Salamat po sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa. Salamat, mga ka-Siargao. Good morning, Marajaw na buntag gikan na kang Sir Jake Bolito. Buenos dias, Surigao non. And to you, Kuya G, keep safe sa tanan watching from Lancaster, Philippines. Salamat, Sir Jake. Good morning, Marajaw na buntag. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Keep safe, everyone. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Yuel, good morning, Marajaw na buntag og sa tanan taga Burgos. Salamat po. Good morning, amping kita pirmi, gikan na kang Ma'am Sheila Texon Lesaka. Ma'am, good morning, Marajaw na buntag kanimo din ha. Wow, good morning, gikan na kang Maymay Gaganting. Salamat po, good morning, Marajaw na buntag. Hi Kuya G, Marajaw na buntag, gikan na kang Ma'am Tata Manazone. Salamat ma'am. Good morning, Marajaw na buntag kanimo din na ma'am. Salamat. Good morning live nga rin sa Saudi. Good morning sa Tagalipata, gikan na kang Ma'am Maymay Giganting. Salamat ma'am, good morning. Marajaw na buntag, Kuya G, watching from Barangay Libertad, Santa Monica. Salamat ma'am, good morning. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko ako sa nanay Oping natuyog paghapon. Gihapon, hangtod ko man na bangon na, watching live from City of Love, Iloilo City. God bless, Kuya G. Gikan na kang Sir Edwin Solis Bocado. Salamat sir, good morning, Marajaw na buntag. Kanimo din ha. Good morning, Siargao. Gikan na kan Sir Wilbert Ga. Salamat, sir. Good morning, Marajaw na buntag. Good morning, watching from Barangay Kaob. God bless. Gikan na kan Sir Julius Sarino Jr. Salamat po, good morning. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Benison Estareha sa DOST Pag-asa. Good morning kanimo din na Benison. Unsay kahimtang sa atong panahon karon. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha. Patuloy ang epekto ng monsoon trough sa ating bansa na siya magdadala pa rin ng maulang panahon for the next 24 hours. Doon naman sa monsoon trough na yon, meron po tayong namataan na low pressure area malapit sa ating Philippine boundary. As of 3 in the morning ay nasa 655 kilometers ito kanluran ng Northern Luzon. Base sa ating analysis, mababa ang tsansa na ito ay maging isang bagyo sa ngayon at mababa rin yung tsansa na ito tatama sa ating kalupaan. However, nandun po yung maliit na tsansa na ito'y tumama or pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility somewhere dito sa may West Philippine Sea. Ito po ay within the next 24 hours, pero after that ay nakikita natin na unti-unti na itong lalayo muli sa ating bansa patungo po sa Southern China. To get the idea kung ano nga bang ibig sabihin ng monsoon trough, ito po yung linya ng convergence or pagtatagpo ng hangin. At yung hangin na yon ay yung habagat or southwest monsoon from the southern hemisphere. At meron tayong trade winds pa rin o yung hangin galing po sa northern hemisphere. So pag nagtagpo itong dalawa, may tendency po na magkaroon ng mga kaulapan at mga pag-ulan. Kahawig ito dun sa ating binabanggit before na intertropical convergence zone. Pero yung malaking pagkakaiba is that yung ITCC kasi, yung hangin po is galing sa may southeast. Kaya mas kakaunti yung mga napoproduce ng mga pag-ulan as compared to southwesterly or sa monsoon trough kung saan yung habagat natin ay may dalang mas maraming moisture at mas maraming mga pag-ulan.
Isa pang kaibahan about monsoon trough is that nagkakaroon ng cyclonic vorticity o yung pagliko ng hangin from southern hemisphere going to northern hemisphere. Kaya ang tendency, nagkakaroon ng mga formation ng low pressure area and tropical cyclone or bagyo. Kagaya na lamang po nung nabanggit ko kanina na low pressure area somewhere dito sa may South China Sea or West Philippine Sea. Sa ating mga kababayan sa Visayas and Mindanao, patuloy pa rin po yung makulimlim na panahon dulot ng monsoon trough at asahan din yung light to moderate rains as early as morning. May mga pag-ulan na po tayo dito sa may western section of Visayas at sa may Zamboanga Peninsula as well as Sulu Archipelago. Asahan din yung mga pag-ulan lalo na sa hapon hanggang sa gabi dito sa natitira pang bahagi ng Visayas and Mindanao, kaya't mag-ingat din po sa mga pagbaha or landslides. Temperatures natin for Visayas, maring hanggang 31 degrees lang, at dito naman sa may Mindanao, maring umabot naman po sa 32 degrees Celsius. Ngayon po wala pa rin tayong nakataas na gale warning at asahan din po yung slight to moderate seas or hanggang 2 metrong taas ng mga alon. So ito ay nangyayari usually kapag meron tayong mga thunderstorms. Kaya pinag-iingat pa rin yung mga maliliit na sasakyang pandagat lalo na yung mga mangingisda. Si Haring Araw po ay sisikat muli 5:26 at lulubog ito 6:25 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Mag-ingat po tayo. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Ano na yung mga masin natin nato nga mga pag-ulan, di na sa atong umaabot nga mga adlaw mga kasyargaw, o pagdala ng payong, ingat-ingat kitang tanan mga kasyargaw. Good morning, Maradyo na buntag po, Kuya G. Shout out ko sa tanang Surigao noon. Keep safe watching from Higaki. Thank you. Gikan na kang Ma'am Zay Will Lorenciana Sovli. Salamat po. Good morning, Maradyo na buntag. Good morning, Kuya G. Watching from Calamba, Laguna. Pa-shout out sa family buo nandyan sa Barangay Hubang, Dapa, Siargao Island. Ingat po ka, Kuya G. Gikan na kang Sir Nixon buo. Good morning, Siargao noon. Maradyo na buntag, Sir G. Always updated sa imong balita, Sir. Salamat. Sir RV Taliman. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa batch 2003 sa SSCT Del Carmen Campus. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na kang Marilu o Ma'am Marilu Pobe. Salamat, Ma'am. Good morning. Mayong buntag sa tanan. Gikan na kang Ma'am Tiffany Borja. Salamat, Ma'am. Good morning, Sir G. Maradyo na buntag. General Luna. Labi na sa mga taga-tawing-tawing. Gikan na kang Ma'am Mariam S. Camillan. Salamat, Ma'am. Good morning. Dili na ta maglangan, mga kasyargaw. Atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa. 15,000 ka pesos nga livelihood assistance grant giapod-apod sa San Benito. Mismong si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar, uban ni DSWD Assistant Secretary Victor Neri, og PCOO Assistant Secretary JV Arcena, uban ni San Benito Mayor Gina Sumandominil, ang mihimo sa pagpang-apod-apod sa 15,000 ka pesos nga livelihood assistance grant kunlag alang na sa benepisyaryo ni ini gikan sa Department of Social and Welfare Development aron na makaamgo kini og sustainable livelihood ug ang paglusad usab sa laging handa aid and humanitarian operations nationwide o Ahon Convergence Program sa PCOO nga ang tumong makahatag og tabang sa matag munisipalidad og sa matag katawhan nga ginsakupan niini. Congratulations po sa tanang San Benitoanon, ilabi na sa mga benepisyaryo sa maong programa nga gipang-apod-apod mismo sa mga kadagkuan sa atong gobyerno. Mga na latest updates mga kasyargaw dito na sa San Benito. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, duha ka probable case sa Pilar, may positibo sa RT-PCR test, usa ang patay.
Kagahapong adlaw mga kasyargaw, nugawas ang RT-PCR test nga resulta mga kasyargaw sa duha ka probable case kung positibo sa rapid antigen test nga mga kaso nagikan sa Barangay San Roque, sanan Barangay Asinan. Gikasubo nga gipahibalo sa katawhan nga positibo ang resulta sa RT-PCR test niini. Sa kinatibuk-an, daon nay tulo kaaktibo nga kaso ng COVID-19 ang munisipalidad sa Pilar. Ang maong case number 28 gikan sa Barangay San Roque o kini siya LSI gikan na sa Sultan Kudarat. Waya na si Justin Thomas Kuman og nakakwarantina na sa atong municipal isolation unit ilabi na didto sa Pilar. Ang case number 29 gikan na sa Barangay Asinan og severe nga kaso ng COVID. Siya ang nareper sa Siargao District Hospital aton June 6, 2021 tungod sa paglisod sa ginhawa. Og kini napatay adton June 7, 2021. Tanan na close contact ng confirmed case, nakakwarantina na mga kasyargaw. Maong kinasing-kasing nga nagpaabot ang RHU Pilar o LGU Pilar sa paghasubo ngadto na sa pamilya sa mga nagbangutan nga pamilya sa namatay nga COVID-19 case patient mga kasyargaw. Iyan po nato ang iyang kalag mga kasyargaw. Samtang daon pa'y 5 na bagong probable case karon nga positibo sa rapid antigen test ang Pilar. Tulo ang gikan sa Barangay Dayauhay og duha ang gikan sa Barangay Pilaring. Tanan sila nakakwarantina o naka-schedule na para sa RT-PCR test. Mao nga namalihog mga kasyargaw nga musunod gihapon sa mga balaod ang katawhang Pilarnon. Nagsukbot pirmi og face mask likayan ang pagkadto sa lugar nga hamok na tao nga nagtapok. Hugasan pirmi ang alima, lumistansya sa matag usa og maghunong sa balay. Amping kanunay sa tanan mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Pilar karon. Good morning po, Maradyo na buntag, kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po. Good morning po, Kuya G. Keep safe sa tanan. Taga San Benito, Comandante Morillo Family. Giga na ka, Ma'am Elisa, Comandante Francisco. Salamat po. Good morning, Maradyo na buntag. Maradyo na buntag sa tanan. Keep safe, mga Surigao noon. God bless us all. Giga na ka, Sir Wilbert Gasser. Good morning, Maradyo na buntag, kanimo din na. Good morning, Kuya G. God is good. Giganak kang Ma'am Laylay Edera. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo na buntag. Kaninyo din ha. Salamat, Ma'am. Salamat. Second batch sa Digital Literacy Training sa DICT sa San Benito, Malampuson. Malampuson nga nakahuman sa gipahigayong 3-day digital literacy training ang 12 ka partisipante ni INE dito na sa munisipalidad sa San Benito Tech for Ed Center. Kini nga aktibidad gipaluyuhan sa Department of Information and Communications Technology Mindanao Cluster 2 o Surigao del Norte Provincial Office ni INE mga kasyargaw. Gipanguluhan ni Mr. Jacob Q. Apila, ang Center Manager sa maong training, uban sa 12 ka partisipante nga gilangkuban sa mga LGU personnel, barangay personnel, o mga residente sa San Benito. Kini gipahigayon netong June 1 ngadto na sa June 3, 2021. Kini usab gisuportaran mismo ni San Benito Mayor Gina Sumandominil, ilabi na sa pagkabot sa mga ICT skills mga kasyargaw. Mga latest updates karon mga kasyargaw dito na sa San Benito. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, katawhan sa General Luna o pagparehistro sa TESDA scholarship gipanawagan sa General Luna. May dagsa ang nagparehistro para na sa TESDA scholarship courses sa General Luna. Atol kini sa pag-offer sa Technical Education and Skills Authority kung TESDA o mga scholarship program. Alang na sa mga kursong Organic Agriculture Production NC2, Shielded Metal Arc Welding mga kasyargaw o NC2 gihapon kini, Agricultural Crops Production, Hilot mga kasyargaw, Heavy Equipment Operations mga kasyargaw, Driving, Bookkeeping, Computer System Servicing,
caregiving, electrical installation, and maintenance nga NC2 mga kasyargaw, mobile training program usab mga kasyargaw. Sa pagkakaroon nagpadayon ang maong enrollment sa maong mga kurso. Pwede ninyo i-message o bisitahon mismo si Ma'am Ana Rose Hovero Antipasado Mengita or bisitahan mga kasyargaw ang Peso Manager Office dito na sa Legislative Building 2nd floor sa LGU General Luna. Ipahibalo mga kasyargaw nga ang tanang kurso jaoy mga tagkinahanglan nga mga requirements with allowance. First come first serve basis mga kasyargaw ang gi-offer karon sa TESDA nga mga kurso o scholarship program sa maong buhatan. Good morning, Maradyo na buntag, Kuya G, og sa tanang sapawnon, gikan na ka Sir Felix Tecmon Lisondra. Salamat Sir Felix. Good morning, Maradyo na buntag, kanimo din na. Good morning, Kuya G. Shoutout ko kay Gabriel Luis Pecho Escobia, gikan na kang Bayang Escobia. Salamat, ma'am or sir. Salamat, Maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Central Fish Landing Site Orientation sa Santa Monica, gipahigayon. Usa ka orientation o panagtigom ang nahitabo sa munisipalidad sa Santa Monica. Kabahin na sa pag-implementar sa ordinansa nga nagmando nga ang tanang mangingisda nga magbaligya sa mga isda iagi na kini sa maong fishing port lakip na kini sa mamahimo ng Central Fish Landing Site mga kasyargaw. Ang tanang mga fish catch sa mga mangingisda record na para masayod ang LGU sa datos kung unsa nga mga isda, volume niini og mga kasyargaw, mga taripa, mga kasyargaw nga ipatuman sa maong mga isda sulod sa maong fish port. Kini nga panagtigom aron usab mapangayo ang mga idea, mga concern sa mga mangingisda, fish buyers og kini mga kasyargaw na ordinansa ipahigayon na karong June 23, 2021. Nasa iran usab nga adunay dry run og turnover nga ipahigayon karong June 18 og June 21 mga kasyargaw. Samtang aduna usab mga series of orientation sa mga umuaabot nga mga adlaw alang na sa mga kabaranggayan sa Santa Monica. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Joseca Polanco Oreha. Salamat po. Good morning, Maradyo na buntag. Hi, Kuya G. Good morning. Pa-shoutout sa taga Lambog. Gikan na kang Sir Delut Fire Lord. Salamat, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po pa kanyor family. Maraming salamat po. Gikan na kang Sir Jemuel Mensola. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, lalaking nang molestya sa minor de edad nadakpan sa Surigao. Nadakpan sa Surigao City Police Station. Mga kasyargaw nitong June 8, 2021, ang usa ka lalaki nga suspetsado sa pagpangmolestya sa usa ka minor de edad sa Surigao City atol kini sa hiniusang manhunt operation sa kapulisan dito na sa Porok 7, Barangay Dayasan, Surigao City. Naila ang maong nadakpan nga si Sunny Boy Arbago, 38 years old, og residente sa Porok 2, Barangay Kapalayan, Surigao City. Base na sa investigasyon nga ang maong nadakpan gimolestya ang usa ka babaeng minor de edad dito na sa Barangay Canlanipa, Surigao City niadtong October 29, 2020 sa gabi. Warrant of arrest ang gigamit sa kapulisan sa Surigao aron na madakop ang maong suspetsado nga gipakanaog sa Regional Trial Court Branch 29 Surigao City alang na sa pagsupak sa Republic Act No. 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. O kini adunay girekomenda nga piyansa nga 180,000 pesos. Ana na karon ang maong suspetsado sa kustodiya sa Surigao City Police Station alang na sa saktong disposisyon. Good morning po, Maradyo na buntag, mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Salamat po, ilabi na kaninyong nagsuporta din na sa atong programa. Salamat, mga kasyargaw. Good morning, Maradyo na buntag po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, aduna tayo nakuha nga gamay lamang na impormasyon, mga kasyargaw, nga ang Surigao City Health Office karon mga kasyargaw nagpahigayon na og skeletal force mga kasyargaw o skeletal nga duty nila mga kasyargaw
Sugod pa ni atong June 11 o sugod pa ni atong June 7 mga kasyargaw, June 6 pagani mga kasyargaw, ngadto na sa June 20 mga kasyargaw, base na sa gipagawas nga Executive Order number 32 series of 2021 sa panggamhanan sa Surigao City mga kasyargaw. O na ang atong nakuha ng impormasyon ika na mismo sa maong mga buhatan. Salamat po, good morning Maradyo na Buntag. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, livelihood seeding program negosyo serbisyo sa barangay may apod-apod sa livelihood kits dito na sa Higakit. May apod-apod og livelihood kits sa Higakit. Ang Department of Trade and Industry Surigao del Norte pinaagi na sa livelihood seeding program negosyo serbisyo sa barangay nga gi-facilitate dito na sa negosyo center mga kasyargaw. 5 ka micro, small and medium enterprises kon MSME gikan sa barangay Poniente ang nahimong benepisyaryo sa mga kits nga related sa retail ni wine, manufacturing, food processing og serbisyo nga ibang hatag sa Poniente Barangay Hall. Mapasalamaton mismo si Higakit Mayor Chandro T. Bonite o Vice Mayor Jennifer Bonite nga na sa maong ahensya aron na mapalambo ang mga MSME sa Higakit bisan papanahon sa COVID-19 pandemic o gisiguro ni ini ang pagsuporta sa ubang mga programa sa maong ahensya. Kini nga programa gidisenyo aron makahatag og livelihood opportunities o suporta sa mga existing micro enterprises nga naapektaran sa kalamidad. Kini usab nagtumong nga makahatag kasayuran sa mga negosyo sa mga programa sa gobyerno o serbisyo o ang pagpalapad sa business sector. Good morning, Maradyo ng Buntag po, kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Shoutout sa tanan taga Hamuyawon del Carmen. God bless us all. Giga na ka, Ma'am Jinky M. Ong. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo ng Buntag. Pa-shoutout ako sa mahal na kinabuhi sa Bagakay. Good morning sa Sir G. Amping kamutanan did on sa Siargao. God bless us. Giga na ka, Ma'am Lini Buo. Salamat, Ma'am Lenny. Good morning, Maradyo ng Buntag. Good morning, Sir G. Good morning sa ako husband, Benjamin Dolor. Giga na ka, Ma'am Rosel Batistil Dolor. Salamat, Ma'am. Good morning. Good morning, Sir G. God bless us all. Giga na kan Sir Randy Archaga Santisa. Salamat, Sir. Good morning, Maradyo ng Buntag. Good morning, Kuya G. Pag-greet ako sa anak ko sa Ija Adlaw nga natawhan karon. Adlaw, happy 15th birthday. Gino Tuldo, more birthdays to come. God bless you. Enjoy your day. Gikan na kang Ma'am Gisa Toldo. Salamat, Ma'am. Good morning. Good morning po, Kuya G. Pa-shout out po sa Escauso og Salvalosa family og sa uban pang mga kalumunan watching from Manila. Maraming salamat po. Gikan na ka Sir Edgar Escauso. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Sir Jean Ray Diguinho. Salamat po. Good morning, Kuya G. Always God bless. Gikan na ka Sir Ronald Jasmine. Salamat, Sir Ronald. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout kay Sir Liano from Nemco, watching live from Surigao City. Gikan na kang Sir 140 Oliamos. Salamat, Sir. Good morning. Salamat. Sumaylo siguro ni kay baliktad man. Salamat, Sir. Sumaylo. Good morning, Maradyo na Buntag. Kanimo din na, Sir. Good morning, Kuya G. Watching from Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Pa-shoutout ako, Kuya G, sa taga Siargao, Pilar, Surigao del Norte. Gikan na ka, Sir Romel Colgat Blase. Salamat, Sir. Good morning, Maradyo na Buntag. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon, ang atong COVID-19 updates sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw, aduna na kinatibok ang 16,526 mga kasyargaw nga total cases sa COVID-19. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 226 ka new confirmed COVID-19 cases mga kasyargaw. 136 ni ini ang naka-recover kagahapong adlaw. Samtang ang ana sa isolation miabot na sa 3,399. Samtang 12,632 na ang naka-recover. Samtang 495 mga kasyargaw
ang nangamatay na mga kasyargaw. Samtang sa Surigao del Norte, nadungagan og 7 sa Malimuno, 2 sa Bakwag, usa sa Alegria, usa sa Placer, ug usa sa Taganaan. Samtang sa Surigao City, 3 ang nadugang sa San Juan, 2 sa Mabua, 2 sa Washington, tig-usa sa Luna, og Sabang. Mga kasyargaw, mga na latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Good morning po, Maradyo na buntag, kanatong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, tabok kita sa mga silingan nato nga mga probinsya, mga kasyargaw. Surigao del Sur o mga tourism destination sa Surigao del Sur, temporaryong gipasarado. Nagpagawas og advisory ang ubang mga local government units kon LGU sa Surigao del Sur aron temporaryong isara. Una, ang ilang mga tourist sites tungod na sa pagsaka sa kaso sa mga positibo sa COVID-19. Kinihuman, unang nagpadayag ang Provincial Tourism Office, mga kasyargaw sa Surigao del Sur, nga abri na ang mga tourism sites apan karon ipasarado kini mga kasyargaw. Lakip sa mga LGUs nga temporaryong magsara sa ilang mga tourism sites ang Bislig City, Barubo, Tagbina, Kagwait og Tandag City. Diin hugot nga gibawal ang bisan unsang aktibidad nga makahimo og panagtapok sa mga tao sama sa beach resorts, parks o uban pang mga pampublikong lugar. Base sa datos sa DOH Center for Health Development Caraga, moabot na sa 1,652 ang kinatibuk-ang kaso sa COVID-19 sa entero Surigao del Sur. Samtang adunay 980 ka kaso ang Bislig City ug ana sa 549 usab ang kaso dito na sa Tandag City, mga kasyargaw. Mako na ang latest updates dito na sa Surigao del Sur karon, mga kasyargaw. Sa maong mga pagsaka, mga kasyargaw, ang atong Pangulo adunay pahinumdom ilabi na sa pagpangbakuna. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Mao kana ang panawagan ni Pangulong Duterte nga magpabakuna na kita, mga kasyargaw, para na mahilikay sa COVID-19 o mamahimong luwas na niini, mga kasyargaw. Good morning po, Maradyo na buntag. Good morning watching from Pilar. Gikan na ka Sir Jerry Borja. Salamat Sir Jerry. Good morning, Maradyo na buntag kanimo nina. Salamat po. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, kick off sa mass vaccination sa economic frontliners gisugdan na. Nanguna mismo si Department of Labor Secretary Silvestro Bello III sa pagsugod sa mass vaccination alang na sa mga economic frontliners, ilalom sa A4 priority groups, uban sa mga task force managers, mga kasyargaw. Dito na, mga kasyargaw, sa Metro Manila nitong June 7 o kinina ang pagsugod usab sa pagpangbakuna sa maong mga priority groups o ang A4 o ang economic frontliners. Good morning po, Maradyo na buntag sa tanan. Samtang sa laing bahin, 9 million kapin ka doses sa bakuna nakabot na sa Pilipinas.
base na sa tala ni atong June 8, 2021, aduna na 9,329,050 ka doses sa bakuna ang miabot na sa nasod gikan pa ni atong Marso. Sumala pa sa National COVID-19 Vaccination Operation Center, giingon usab ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer og Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga gilauman pa ang pag-abot sa 30 hangtod na sa 40 ka milyon nga doses sa COVID-19 vaccine para na sa bulan sa Agosto. Nasayran nga ana karon sa priority groups nga A4 ang pagpangbakuna nga nagsugod na, mga kasyargaw. Good morning, maradyo na buntag po sa tanan. Salamat po kaninyong tanan sa inyong pagsuporta, mga kasyargaw. Samtang sa laig bahin, COVID-19 case sa kalibutan, may abot na sa 174 million. Miabot na sa kinatibuk ang 174,751,298 ang ihap sa mga natakdan sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sumala pa sa pinakaulahing datos ng unang gihapon ang Estados Unidos sa pinakadaghang naitalang kaso sa COVID-19 sa ihap nga 34,242,866. Gisundan kini sa India, ikatulo ang Brazil ug France. Samtang 3,762,901 ang nangamatay sa tibuok kalibutan, samtang 158,467,375 ang ihap sa mga nakarecover sa COVID-19. Good morning po, maradyo na buntag, mga kasyargaw. Maradyo na buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang COVID-19 updates nato karon sa tibuok nasod Pilipinas, mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 1,286,217 og nadungagan kini kagahapong adlaw og 5,462. Maong ang active cases karon 54,000, mga kasyargaw. Ang total sa naka-recover 1,210,027 na, samtang ang mga naitala nga mga nangamatay 22,190, mga kasyargaw. Mga na latest updates sa kaimtang sa COVID-19, mga kasyargaw, sa atong tibuok nasod Pilipinas. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Ilabi na karon, mga kasyargaw. Gipanawagan usab ang tanang A4 priorities, mga kasyargaw, o mga nagkalain-laing priority groups nga wala pa nabakunahan nga magpabakuna na para sa inyong first o second dose para na mahilikay sa mga kadaot nga dala ni COVID-19, mga kasyargaw. Mao na ang panawagan karon sa atong gobyerno o sa talang katawhan, mga kasyargaw. Salamat po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Dini na lamang ko kutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa itong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, mga kasyargaw. Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, God bless us all. Ingat po. #Siargao TV.